Pag-recover sa ekonomiya, pagpalambo sa agrikultura, infrastruktura, edukasyon ug health sector, pipila lang sa giyatagan ug gibugaton sa ikaduhang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alas 3:40 karong hapon dihang miabot sa Batasang Pambansa Compound ang chopper nga gisakyan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa labi sa Batasang Pambansa Building, gisugat ang Pangulo ni Senate President Mig Zubiri ug House Speaker Martin Romualdez. Igsuon ini nga si Senadora Amy Marcos ug uban pang mga opisyal. Alas 3:57 sa hapon diyang misulod sa plenary hall ang Pangulo. Present sa zona si Vice President Inday Sara Duterte nga suot ang tradisyonal nga Magindanaoan dress ug si former President ug karon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ug Joseph Ejercito Estrada. Usa ka minuto una mag-alas 4 sa hapon diyang gisugdan ang Joint Senate ug House of Representatives session. Alas 4:06 sa hapon diyang nagsugod sa iyang zona ang Pangulo. Unang gibutyag sa Pangulo nga tungod sa mga hagit sa world market resulta sa giyera sa Russia ug Ukraine ug epekto sa pandemya, nakasinati ang nasod ug inflation o ang pagtaas sa presyo sa mga palaliton. Busa nagmugna ang gobyerno og mga polisiya nga magsilbing pundasyon sa ekonomiya sa mga mosunod nga tuig. Dunay 7.6% nga pagtaas sa ekonomiya sa tuig 2022 nga mao'y highest growth sa milabay nga 46 o 46 ka tuig. Ang Pilipinas matud pa ang usa sa fastest growing economy sa ASEAN region. Sa pagpalambo pa sa ekonomiya, dunay pagtaas sa revenue collection sa Bureau of Internal Revenue, lakip ang sa PAGCOR ug PCSO. Gibutyag sab sa Pangulo nga mas palapdan pa ang Kadiwa Store nga dako ang nahimong tabang sa pagpaubos sa presyo sa nag-unang palaliton. Sa pagtutok sa local agricultural production, gipatuman ang farm and fisheries clustering. Ipatuman sab ang paggamit og biofertilizer aron dili na magsalig sa mas mahal nga imported fertilizers. Dakong tabang sab matud pa ang fuel ug fertilizer discount voucher aron maalibyuhan ang kalisud nga nasinati tungod sa taas nga presyo. Gipanganti sab sa Pangulo nga gukdon ang mga smuggler, hoarder ug nagamanipula sa presyo. Sa reformang sakahan, gawas sa pagpanghatag og titulo sa mga mag-uuma, gipirmahan sab ang Agrarian Emancipation Act. Di nawala na ang 57 billion pesos nga utang sa 600,000 ka mag-uuma. Gimugna sa administrasyon ang Water Resource Management Office aron matutukan ang water security. Nakig-alayon na matud pa ang iyang opisina aron maipasa ang kamugnaan sa Department of Water Resource Management. Gihatagan sa gibugaton sa Pangulo ang pagpalambo sa infrastruktura din dunay gitagan ng 8.3 billion peso Build Better More program. Din dunay 194 projects sa tibok nasud. Kung asa 123 niini, bag-o na lakip ang seaport, airport, mass transport ug uban pa. Lakip sab dinha ang mga mega bridge program sa mga lugar nga nabahin sa dagat, sama sa Bataan Cavite Entering Bridge, Panay Guimaras Negros Island ug Samal Davao City Connector Bridge. Sa enerhiya, tunga sa milyon ka household ang nahatagan na og supply sa kuryente ug gipasalig sa Pangulo nga tanang kabalayan na ang dunay kuryente una matapos ang iyang termino. Sa 28.4 million learners nga mosulod sa pagsugod sa bagong school year, learning recovery mo'y mahimong focus sa education agenda. Sa kakulangon sa classroom, ginatutukan na sab matud pa kini sa gobyerno, lakip ang pagpakusog sa literacy skills ug pag-recalibrate sa K-12 curriculum aron masiguro nga anaa kini sa international standards. Magpadayon sab ang libreng edukasyon sa state universities and colleges aron matabangan ang mga estudyanteng nakasinati og tubang kawadon nga makatapos og eskwela. Sa health sector, duna na gilusad nga mga programa kontra malnutrisyon. Giisgutan sab nga kinahanglan ang sayong diagnosis sa padayong pagsaka sa kaso sa HIV ug tuberculosis pinaagi sa pag-abli ug specialty centers. Gibutyag sab ang pagpababa sa presyo sa mga tambal ilabi na sa cancer ug kidney diseases ug ang libreng dialysis sa kadaghanan sa mga Pilipino. Gipasalig sab ang paghatag na sa COVID Health Emergency Allowance ug uban pang napending nga benepisyo sa healthcare workers.